tanan. Flip Monks Butuan nan tournament battle mag-ingay. Okay, din ako pa dugayo ni. Ug salamat dahil sa nagsuporta sa mga live ug online. Okay, sa akong wala. Represent Repacking Movement mag-ingay para ka Jeff Smart. Shout out sa tanan. Shout out, Liplipon! Shout out kay Kuan. Kay Ma'am Nancy. Okay, sa atong too. Aw sa akong too. MJ. Gikan pa sa Robinson mag-ingay. Shout out sa taga Talacogon, mga ka-brother, mission. O taga Robinson, thank you. Okay, gipili ni Jeep Smart nga siya una mo banat. Una nga banat para ka Jeep Smart. Welcome sa Flip Monks, brada. Unang sabak nimo sa gira, gipaluhod ka ni Gabster. Unsay feeling, sir? Unsay feeling, sir? Nga gibiyo ka sa receiver. Kay wala sa sakto nga kalidad ang gidala nimo nga stock, wa pa jud natarong pag-deliver. Di ba maka-disappoint? Mas labaw silang na-disappoint. Kay ikaw mismo nag-effort sa pag-anhi in behalf of the situation. Then later on, nagdala pa kag-escort pero napildi kay way saktong preparation. Isog pa kayo mo manghagad sa Facebook ug pusta para ingnon preparado. Pero ang resulta imong utok na blanco. Kay tungod sa hugaw nimo nga una-una bahin kay Gabster sa imong utok nagpundo. Imong linya tungod sa hugaw imong linya wa na kasakto og flow kay imong utok barado. Bars. Wala ko nahalo ka ng binugo ni mga estilo. Kaysa ako, chicken ra ka. Imong linya di na halos marasahan kay ang buti mong ipasabot nagalo-halo na. Busa dawata og kan akining kantsaw sa pan kay nagchoking ka. Nablangko imong utok sa sigig pang istok sa kalaban. How ironic kasi Gabster gayon na nimo bayot pero naisama ka sa kababaeng wagan. Kay igora kanya gitirahan dayon gipakawawan human kaniya giberginan. Tungod kay pinakawi ka sa tanang loser. Mabitong sa una-una naka-question mark si Oliver kay nakaako kag bangga sa jeep nga ang bumper murag smart sa payloader. Wala koy gikahadlukan. Kay ang makapatay nako nga bara mo'y naghatag sa ako para mahimo kong safe. Nard, wala koy gisaligan nga kauban. Buhaton ako ang tanan hantod sa kalampusan para mahimo kong best. Nard, nagbasol ko sa akong gibuhat kay tungod sa akong kumpiyansa og pagmalit sa kontra mo nay pinakadako nako nga sin. Nard, busa pa suri na lang kung karong gabi ako tikang pakawawan. Kay sa tanang bugo nga ako nailhan ikaw ang pinakamin. Nard, busa time na. Okay, una mabanat para kami, Nard. Okay, sige. Katong away na mo ni Gabster, kulbaan ko ato siyempre first timer. Mong di pa kayo kuhanas, pero sa akong pagbalit karon, kaya tanak na akong utang ina. Kaya na akong ilarastanan mo abang sa akong dalan tiwas, busa ikaw ayaw pag pinaras. Kung di ka makakita og mga bituon nga nasa taas. Okay. Ayun, magani. Okay, game. Game. Okay, round 1 pakinggan kung paano ko to pinaghandaan. Titirahin ko to gamit ang tatsulok na may tatlong anggulo. Una sa sobrang pangit ng yung mga linya, wala akong maintindihan kahit na isa kasi nga ang gulo. Pangalawa, sa laban natin na to, makakuha mong score 0 pabilog kahugis ng mukha mo. Kaya tatawagin ko itong anggulo. At patatahimikin na kita ngayon at dahil hirap ang itikom ang iyong bibig, padidikitin ko yan gamit lang ang gulo. Ako ratong gitinamban para daliran nimo nga mabalian kay katong away ni JC ug Tristan nagurado-hurado pa ka, wa man di kay nasabtan. Inuhang itabla. Oh my God. Pero kan away dili na ni matabla kay ang tabla human na nako nga gigamit. Gigamit na nako para sa imuha imuskit. Kay kani si Jeep Smart, pangalan ra may bright nimo. Kaysa kung pag-sight, blanco wala kay utok kay hurot na og bite sa insekto. Ug na ko'y nasagap nga info nga tanan nimo nga gi-right gikan kay Boy Negro. O di ba sakto ko? Unsaon man nimo pag-angat kung nagsaligra kay sa mong nakapalibot para magpasulat.
Sayang ang pangalan nimo nga smart pero di nimo kaya mo sulat og mga linyang muuwat busa ayaw na paghulat diri sa Flipmonks sibat. Kay padayon na lang na imong pagka-repacker kay wa kay angay nga rapper. Lahi ang repacking sa rapper. Ang taga-repack sama sa buhaton sa imo karon. Ako kang iputos ug ako kang itakos ug kay dili man kumaayo mo repack mo tong ning hiyos gibiota na lang ka kay wa maghapon kay pulos. Kay karon tudluan ta ka kung kinsay pinaka maayo sa ato ang duha ug sultian ta ka para sa ako ikaw kulang ra ka og wala kay sa nga bisan isa nga makadaog ka sa ako ug bisan pila pa ka riban sa di ka kadaog kung imuto kay dili duha kay para sa ako ikaw smart kulang pa Q ka o karon tudluan ta kaon sa ang rap battle mura na siya og tula na bawat linya dapat magkatugma at may tinatawag nitong mahabang taludturan na bawat linya may mabigat na kahulugan oo sama sa imong masinati karon na kay kahulugan mong taga ka karon dili ko nimo kaya bisan pag imo kung unsaon kay akong siguraduhon nga na smart karon nga matigok ang tsansa ra nimo makadaog sa ako sama ra sa imong utok. Grabe ra ka gamay. Time sa wa pa ko nahuman ako sa kang tiwasan. Kuman ako bibirahan imong budiga aksyon nakakaluya. Kulati ang round 2 kay dito. Knockout ka diretso. Time. Okay. Kaya ba na ka Jeff Smart? Ayaw pagkumpiyansa ni taga-repacking kung akong ginagunitan sa Sakura. Kaya ang tanang mata sa tanang chick sa Gaisano nagtanaw sa Sakura. Nagpatakara kang sulti. Wala ko nagsalig kay Bunigro. Kaya na ako ikaw galingong utok. Di ko parehan nimo kay grabe ka kabulok. Katong gitira nimo nga anggulo. Daghan na nagamit ato. Ayaw na pangatik. Dili lang day kasundugiro. Grabe pa jud kakawik. Round 2 game. Doon ako'y nadawat nga info nga ilado daw kas talakugon. Di daw basta-basta imong pagkatala kay musabsab daw kaukugon. Upgraded na jud imong pagkatala tol. Kinawad anak ka sa saktong buot. Bantog ra ang gawas sa imong baba hugaw kay imong ginasabsab sagbot. Kung inyong balay baga og sagbot. Ayaw na mo pagproblema mga chong. Kay si Minard adab ni mo sabsab og sagbot all day long. Pero in fairness si Minard, nakatabang daw ni siya sa lipunan. Kay apilin daw niya kaon ang mga sagbot sa katilingban. Sagbot sa katilingban? Are you kidding me? Basin apilo ni mo kaon ang imong kaugalingon. Kay tungod sa sige ni mo droga, imong utok pura nag imong gikaon sagbuton. Pero ever since ang droga mo nakahatag sa imong kaugalingon og full confidence kay katong naghukas ni mga picture sa FB mo to'y naghatag og mo to'y nagsilbing evidence dako imong kalipay nga gi-comment sa imong picture happy condolence. Happy condolence tinuod happy condolence kay karong gabi ka ma-dead stroke sulit akong bara siguro ma-knockout ka kay mao ni ang pamatay ni Pacman nga left hook kontrolado akong atake hinahinay pagabanti wa kay taka sa akong in rock bisan naa ka sa tuktok bisan naa ka sa tuktok di gyapon ka sa ako kay rock kay hinahinay ko sa pagdako hantod sa musulit ang kabusok ako si Incredible Hulk akong linya imong linya wala nag-respond kay imong halatang dili ka updated imong utok imong linya wala imong utok imong utok wala nag-respond halatang dili ka updated upgraded imong pagkawi kay imong linya underrated gubot pa sa sagbot imong una kay overcrowded murag overpopulated dili na jud matambalan imong pagkabugo bisag tambalan bisan tumaran pa na nimo og right mid kay kanang imong memory angay na nang i-format kay nagmalfunction kay naay virus detected wala so actually wala na pag-asa imong future kay sa imong kabugo wala na ending kutob ra ka sa damgo
ang imong kadaogan imposibleng maimo kay mura kag si autopsy, wala pay tira, wala pay casing. bisan unsa pa ka kamaayo mo depensa, dili ka magsilbi sa akong scoring. Kay ang sakit nimo dili na jud na mamaayo bisan unsaon pa nimo og healing. Busa kung ako pa sa imo, pagampo na lang taman-taman, kay napay round 3 ako pati kang pakawawan. Kado nga man para kay Minard. O sige tuod, mangmusta ko sa imong pagpangandam nimo sa ako ah. Ang balita, mura kog tala-tala sira kag yaw-yaw sa imong area. At pag magyaw-yaw daw ka, musabay dako imong mata, mo tong akong utok naglag. Mura ba nang epekto sa tao pag naka-drugs? Og mong sige kakapilde sa imong mga rap battle kay sige ra kag kachok. Mong tawagon ta kakarong the choking rapper. Pero irisunta na kakaron kay ako ang eraser. Blackboard eraser. Yawa. Choke eraser. Blackboard na lay kulang. Makaila na ka host the real writer. Wa ko nag-expect ani nga laban sa pag-atubang nako sa akong kalaban. Kay kung sa tinuod lang kung wala pa mo dire, gainar ako ning dagan. Kaya ako lang klaruhon na kung saan ni rap battle ni o boxing anong naka-mouthpiece man ning bueng. Speaking of boxing, kaya ta kang patumbahon. Bisan pag imong dublihon ang mouthpiece sa imong ipon. Kaya ta kang patulugon sa kung isang linyang suntok. Nga gitawag na ko nga punchline. Kung tawag na mo ambulansya, palihog lang ko palihog. Idiritso sa dentista kay nay matanggal karon nga ngipon nga stang dako ang murag hatsa pero ayaw ka balaka. Kay patauran ko na diritso og marpil para yunik tan-aon ang tanan nimong bag-ang ako itaod bangkil. Bangkil, patay ka karon, dili ko nimo kayang paatrason bisag nagsugod na nag-abanti na imong ngipon. Dili ko nimo kayang hadlupon bisag magdala-dala pa kasi imong deadly weapon nga imong ngipon. In short, deadly ngipon. Kay real joke, pag mag-toothbrush ni siya, brush ngayon gamiton, brush sa pantalon. O real talk, tungod sa kadako sa imuhang ipon, maghadlok mo kay kiss imuhang misis. Kay pag mukis daw ka, iyang lips magkarasis. Kung saan mo ginabuhat dahil lips to tit. Wag gusto mo bars, tutuki lang iyang ipon. Makakita na mo the real gold bars. Time. Katulong ba na ka Jeff Smart? Tinuod si Kiko yaw-yaw, pero wa lang siya kabalo. Nagsilti pag yawa. Di na kinahanglan kay mo ingnaw mo ra magdemonyo. Yo, dili na nako ni palabyon nga higayon. Ako na puuhon si Minard nga bitukon nga nagpamarpilog ngipon para hamloy niya tsupaon ang uti ni Bambo. Kung iyang tagalo ng postiso sa iyang ngipon. Kini si Minard. Naman ay gitaguan nga sekreto. Paisog-isog ni pero bayot man dahil ng tinunto. Di na pa niya akong ngipon nga the real bars. Wala siya nagtanaw po siya ngipon. Murag nagdaog sakit kay na SARS. Napay. Napay ang itsura, murag nagbasketball. Wala ra ba sila kabalo nga kining bataa? Kung maglolo, magkubol. Pakalo-kalo pa ni si Minard, murag rapper. Wala ra ba nagtanaw sa iyang dagway? Murag tae nga giplaser. Okay, sige. Round 3. Tulungan ba para kami Minard? Hoy Jeep Smart. Dili ni Marpil. Ang ngipon, this is real steel.
Okay, sige, round 3. By the way, magpaila-ila sa tuod ko dire. By the way, my name is MG. Mga sulat ko unique gamit ang sarili kong strategy. Ito ay tatatak sa lahat na parabang kanta ni Sarah G. At ito ay pwede rin sa lahat dahil ito ay rated G. Itong kalaban ko parang rated SPG na pag sumulat, kailangan pa ng patnubay ng magulang. Kaya kung wala sila smart, malamang yung sulat mo kulang. Ito na ba yung henyo? Feeling fuckboy na chick boy? Ah, manok ka pala. Kaya pasensya dahil mahilig ako sa manok. Kaya wag kang magtaka kung yung mga sulat mo ay aking ikinumpara sa itlog na hindi napisa. Kasi nga ito ay nabulok. Nabulok kasi yung nagbuo, bugok. Pero wag kang mag-alala dahil pipisain na kita ngayon. At pag napisa ka, isa ka lang sisiw. Sisiw ka lang sa akin kaya madali lang kitang katayin. Matagal na kitang pinaghandaan, smart. At dahil bobo ka, hindi ko na kailangan pang galingan. Inangatan ko lang ng konti ang iyong kakayahan. Kaya yung Jeep Smart mong pangalan, subukan mo ng palitan. Dahil pagkatapos ng battle na to, sasabay ang iyong katapusan. Sa patulain na kung di pang animal. Okay sa. Yo. Mo ni ang itsura sa tao sa baliti nga tauhan. Busa ayaw mo pangatawa, basig ka mo maburot-burotan. Utang ina na choke na ko. Na choke na ko sa imo na ko natakdan yawa bulog-bulog. Sabi, tumbling lang ko diri. Utang ina, isa pa tong lain akong ipangsulat. Grabe naman ni kakalat. Ay nagulat. Hindi na ko magulat. Time na kanan. Sa round 1, para sa kuha siguro tablero sila kay si Jeep Smart. Nasulti niya yung mga linya pero kargadog starter. Yang siya po nag-choke. Pero na siya i-street yung mga lines. Ambak na po. So para sa ko round 1 tabla. Pag abot sa round 3 tabla po kay klaro man po. Nag-choke, ang isa nag-freestyle. At least na siya yung mga ribat nga support tapos na lingaw pod sa mga round 1 o round 3 tabla. So sa round 2 na nagdaog. Basihanan ako sa lines kay klaro man si Jeep Smart abot sa round 2 nag starter stumble pa gyud. At sa man pag-judge ay na siya na po siya noon gamay ra yang kuan. So anin lang. So ang nidaog siguro sa starter ug stumble ani na lang. Wala ini daog sa lines ha. Wala ini daog sa lines kay kung tuyon match ra sila na sila yung kuan. Pero kung street lang siguro gyud. Siguro buto na ako kay kuan, Minard. Okay ang way ni daog sa line ha, butro na way ni daog sa line. Sa padaghan na ilag starter. Pildi si Jeep Smart. So gamay ra niya. Okay na. One of sa third round tabla lang. Sa to gyapon basihan kay pareho man sila one of sa 3 kulang starter freestyle. Ang to kung ihapon nato sige starter Jeep Smart pero dagay ni tatak na punchline man gud. Sa round 2 naman. Oh, round 2 lang, punchline lang. Pero ang Minard magod kulang. Kung Jeep Smart to, sa punchline ni hapon. Lagay na yun.